Next is we're going to tackle a paragraphs. So BR, BR for ang P is paragraph. So tapos ang BR is, as you can see dire, wala siya na new line. So karon atong butangan og BR. So BR, save na to, tapos refresh. So nag new line siya, guys. So, new line. So nigamit ta og BR para mag new line siya. So ayan. So for paragraphs sa P mo siya ang paragraphs, diba? So atuan yung dungagan para so ayan. So nigamit ta og P. Ayan. Save na to siya. So this is a paragraph. So nigamit ta og P nga tag, kini siya ang tag. Ayan.